Dili tanang tawo nagtawag og Ginoo makaadto sa gingharian sa Dios. Kadtong mga tawo lamang nga nagtuman sa ilang mga kasuguan. Igsuon klaro nato ni ipadayat pagpasabot sa insakto sa tawo. Nga dili bot sabton kay makita tang Dios non, dili bot sabton nga makita tang hinimbahon, makasiguro na ta nga makaadto tag langit. Kay wala man pud nasayod ang tawo or kita kung atong ginahimo sa hilom, supak po di ay sa Ginoo. Like for example, daghang may nampuon, pero kusog maghukom. Daghang makita natong hinambahon, pero dili kantigo magluoy silang isig ka tao. Daghang makita natong hinimbahon, pero ang mga lihok nila dili balaan. Daghang makita nato nga nagdala sa pulong sa Ginoo, apan gibaligya lamang ang Ginoo. So usa kini sa mga example nga dili basihan ang nakita nga hinimbahon Diyos nun ka, makasiguro na ta nga kita malangit ug maluwas. Kadto lamang nga diin nagtuman sa kabubuton ug sa sugo sa Ginoo. Muna igsuon maningkamot jud ta. Ang atong kinabuhi di lang kutob sa pag-ampo ug pagsimba. Kinahanglan di lang ta kutob nga mamati sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan kung unsa ang pulong nga atong madungog, i-apply sa atong kinabuhi, atong pagapuy-an. Parihara ng magampo ta, may nampuon ta, pero bati kitag batasan. Hangtod karon kusog pa ta mamalikas, kusog pa ta manaway, masinahon ta, mahukmanon ta, madinumtanon ta. Pag kining akong gimensyon, puy ani sa imong kinabuhi, hangtod karon di ka mag-usab pero magampo ka. Walay kapuslanan pagyapon ang imong papakitang pag-ampo ug pagmahal sa Ginoo. Naigsuon, package deal, no? Maningkamot ang mag-ampo, dayon i-apply nato kung unsay kabubuton o gusto sa Ginoo. Ilabi na kung unsa ang hiyas nga Dios nun, maningkamot sad ta nga atong puy-an sa atong kinabuhi, i-apply nato ug ato ipaambit usab sa atong isig ka tawo. Amen.